Issue lang tayo. Mo na sila igakwan sa mga readers. Ang palitan andito ba sa alkyl kay bang ra dito sa Pikas kanang alkyl mall likod. Naara di po dito. Ada. At abang sa police station. Ah? Ay kawala gyapon dai ilar gyapon ng kwan. Modus ra na nila. Busog ra ba kay ang ila ba baligyo sa readers tag G's. Oo. Ang grabe lagi. Oras karon Sabado. Daghan na dito mamalik. Modus na nila. Hindi may lagi na police masiguro. No, sila lagi gyapon paninda gid guro anak kay posible kay mag-inom nga iguro si tahon ya og kadadlaw na. Ilahan na nang kwan. Kan sila genre kwan na lang nino. Sila na lang duha sa igsoon no. Duha ra pud na sila mag-igsoon ba? Tanawa ako ka. Murag yang utol ra man to yang gikwan. Pero na po dire. Murag napa pinasiguro. Basin mo yang kuha siguro sunod. Basin. Anak na lang ginayang kwan. Basi gipeskwela pa. Ang paskulo pa din. Basin. Bata-bata pa mo to. Layo sila gap. Lagi pa nga panagat. Di pa ni siya magdaday kaminyo. Ug maminyo magaling. Pasabton gid ang pares. Away ra ba na? Mo maginay nungdan gyapon. Mao ko nga wa kung mag-asawa wala makahuman ang kay suna mo sa sila. Oo. Na po ko asawa. Like, 30 na. mo may mong isyo. Ug kwan. Abi nag-asawa ni mga kwan gyud kayo. Oo. Kami ko dapat mo yung kauban dito sa balay, mga minyo naman. Oo. Mo issue gud. Oo. Basta mo tabang ka sa imong pikas, Oo. imong gilikanan. Istorya ko ay. Lagi. Oh, night time lagi. Ako pasapon. Hindi mo pasapon ay. Oo. Kung ako na lang. Hindi ko ganahan lalis ba? Oo. Kapoy kayo lagi na lang sa inyo pa.